Kung kaon lang ang hisgutan sa mga Pinoy, kanagayod ang kinaham. Ug ani ay bag-o nga mamihimong malakip sa inyuhang listahan sa inyuhang food trip. Ang Cansi ug kung unsaon kini atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Kung kinaham mo ang sabaw, ani ay angay nga idugang sa listahan sa pang food trip. Ang gitawag nga Cansi. Dinat ang karni sa baka nga aslum-aslum ang timpla sa sabaw. Klase kini sa pagkaon nga ilado kaayo sa Western Visayas. Ang magtiayong Luella og Dave Maestri Campo, taga Cadiz City, Negros Occidental, nga niya nagbase sa Cebu sa kapin-usa ka dekada na. Ang mipailaila sa lami ang Cansi sa mga Sugbuanon sa pagsugod sa quarantine. Sharing it with their Cebu friends, Cebuano friends. So katong mga Cebuano friends nila, once makatilaw or makasaway, makakwadayon sila nga, oh, lami lagi na siya. So ako sultian si Kuan, so more word of the mouth ba. A unique dish yun, na Cansi yun ang name. Well, we did not invent it. It's something that we just shared to Cebu. Matod sa magtiayon, 4 ka oras nga gilatan ang mga pinili gyud nga beef shank. Ug aron authentic Cansi ang lasa, kining batuan nga gikan pa sa Negros Occidental. Ang kanunay anaan naghatag sa aslom-aslom nga panlasa. Lasa siyang putsero o sinigang. So, 2-in-1 na siya. So, sa Cansi, di ka gyud mahal Cansi. Bisan kunya itong Abril pa lang gisugdan ang pagbalikya sa magtiayon sa maong Cansi. Usa na kini karon sa sikat online, ilabi na sa hilig ang mag-food trip. In this situation, and if our food can give them that happiness, we are more than willing to do what we can to further extend it to other people. Oba ni Rod Prado, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.